ang pag-ampo nga gitudlo ni Jesus sa iyang mga tinun-an, pwede na itong mabahin sa duha ka parts o duha ka bahin. No? Ang una, ang adoration. Ang ikaduha, mao ang petitions. Nga nung gihimo man ni Jesus. First, adoration. Nya, ikaduha na ang petition. Adoration is paghatag o pagdaig sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Muna'y unang bahin sa atong pag-ampo, pagdaig, paghimaya sa Diyos. Sundod na ang atong mga pangamuyo. Kaya kita mo shortcut mata. Dito dahil tag pag-ampo, ako ng pangamuyo. Ginoo, kalimutan mo na. Paghatag o himaya sa Ginoo. Adoration. Ngano man eh. Sa may hinungdan ani. Una sa tanan atong gi-acknowledge ang primacy sa Diyos. God's primacy over our needs. Masaman ang balaod, higugma ang Diyos labaw sa tanan. Number 1 priority ang Ginoo. Sa dili pa ta mangayo sa atong panginahanglan, unahon nato. Ginoo, ikaw ang labaw sa tanan. Ikaw ang among Diyos. Kanimo naggikan ang tanan. Suwi atong gi-acknowledge ang pagka-labaw sa tanan sa Ginoo. Wala ang number 1 nga balaod. Higugma ang Diyos, labaw sa tanan, labaw pa sa atong kaugalingon. So, atong hinumduman sa dili pa ta mangayo. Butang sa Ginoo, ato siyang i-acknowledge. Muna gamit taktik sa mga bata. Di ba mga bata, sa dilip sila mangayo, pabor sa ilang papa, mamarayig sa siya, pa, guwapo lagi kakaroon. Strategy na. Oh, ma, guwapa kakaroon man, oh. Nindot lagi na yung sinina. Murag bago pa mo ka nagpa-parlor. Praising God before asking anything. Preparasyon na para si mama o si papa, ganas. Dalira kayo mga tagay kong kadi, pang palit o buwan. Ang sapaya itong gami. Praising God is not a psychological strategy. It's an acknowledgement of God's primacy. Prime is siyang number 1 sa atong kinabuhi. Dili ang atong panginahanglan. Kay sahay balihon naman nato o sahay shortcut na yun, mangayo dayon ta, wa pa nato siya gidayig, wa pa nato siya gihimaya. So acknowledging God's presence before we ask, before our petitions, this is to seek first the kingdom of God. First, unahon ang sumugin na ang sistema na is unahon nato ang Ginoo. Sa dili pa nato unahon ang atong kaugalingon. Uman ana patamo mangayo. Hatagi kami sa among pagkaon adlaw-adlaw. Give us this day our daily bread. Kung man nato ma-acknowledge ang kaayo sa Ginoo, ana pata mangayo sa atong panginahanglan. Give us. Nganong as man dili man give me.
Nganong give us today? As dili day para sa kaugalingon ng atong pag-ampo. It's not for our needs alone. Kay kita mag-ampo lang alang sa atong kaugalingon, sa atong pamilya. Ang uban, bahala na mo din na. Basta kami okay rami diri. Prayer is a community, not a personal prayer. We pray for people who needs. We pray for those who are hungry, those who are suffering injustice, those who are victims of calamities. Talking of calamities, ato mga igsuon sa Luzon, hangtod karon naglangoy pa tungod sa baha. Kita hayahay kahit diri. Nya sa batong himuon. Mag-ampo lang ta lang sa atong panginahanglan, sa atong pamilya. Samtang atong mga igsuon dito, wa nagikaon, tuwa pa siguro skuan, bubong sa ilang balay kay tungod sa baha. Give us our daily bread. Nganong daily man? Di man weekly, di man monthly, di man yearly. No, kita na ba gusto natong mag-ipon na para na sa among budget for 1 month, 1 year. So, tagaay magpagaon for 1 month sa kasakong bugas. Nganong daily man? Kaya kita mahilig na kuwanta, sigurista ta. Inumduman mo katong dito pa ang Israelita sa disyerto, ang Ginoo naghatag kanilang pagkaon adlaw-adlaw. Katong mana siya nga. Ayaw mo pagtigom og mana for the next day. Karon lang imong tigumon. Tagaan sa silang mga langga, marunong sila kaya. Nga naman. Kini ang pagpakita sa atong pagka-depende sa Ginoo. We depend on God on a daily basis. Di ta makasurvive kung the following day kung wala siya. Di ta mag-ipon o pagkaon bahandi nga sobra-sobra sa atong kaugalingon. Adunay nagsulti gani kanang mga sinina nga dugay nagiagup sa mong kabinet, dili na inyo alang na sa mga tao nga biktima sa mga baha, sa mga bagyo, sa mga sunog, i-dispose na. Dili na inyo, wala nyo nagigamit. Na ubang gani, napay tatak, napay price tag. Ipangatag na. Magpasabot nga, we look after the needs of our brothers and sisters who are in need. Daily karon, adlaw-adlaw ta mangayo kaniya kay kita nang hinanglan sa iyang panabang. Dependent kita. We can never be independent sa Ginoo. So daily ta mangayo. Kada adlaw. Dili atong sustenance for 1 week, for 1 month. Kaya mo man practical man ang madara. Mangayo ka karon nya sa sunod sa kabag-ampo after mahurot ng imong supply. Ana pa ka mga pag-ampo. Kay gusto mo nimong wholesale, no? Tagay ko Ginoo sa akong pagkaon sa tibok tuig. Kunya sa sunod tuig na sa kamangampo, mangayo kay naghan pa pag-supplies. Di ba? Kinahanglan just enough to survive for 1 day para mag-ampo na sakta. Ilagi. Kung daghan na tagbahan di, makalimot na ta sa Ginoo. See? Money is the root of all evil, the cause of evil. Nga ako dagang kag kwarta, dagang kag problema. Kana mo dagang kwarta, di na masimba. Kaya tuan as Boracay, tuan as Siargao, tuan as abroad, pahayahay.
Domingo, imbis na magsimpas, Domingo, nag-shopping. Daghan magkwarta. Kung mahurot na, anak pa ta mag-ampo. Kung magkalisod-lisod na anak na ta mag-ampo, hinumdum sa Ginoo, nagkalisod-lisod na takay, mauma na. So, daily bread, o ang atong iampo, dili lang para sa atong kagulingon, para sa mga tao nga nanginahanglan sa atong pangan. Daily bread usab is aduna say katuyuan na nganong kinahanglan kuan lang kanang atong panginahanglan lang sa adlaw-adlaw kay kita consumeristic kayo ta. Aduna ko nahinumduman nga istorya dito sa usa ka tribo aduna sila'y leko. Mga Aita. Istorya ni Father Lauro. Makinumdum mo Father Lauro, nasa siya din Lauro Muso. Namatay na siya na myocardial infarction. Dito po siya na-assign sa Santa Quiteria sa Caloocan. Na-assign siya sa Bataan mission area na. Dito dagang mga Aita. Murag mga indigenous people, gagmay nga kulot og buhok. Kada adlaw mato sila sa kuan, sa gubat, sa forest aron manganop, maghunting for their needs sa katong adlaw. Maunay mo kung kuan kanang mga babuyhas, mga kung naapay usa, masay makita nila nga mga pagkaon para sa katong adlawan. Sunod adlaw, mubalik na sad sila aron pag sa atong mentality, walain mo lang di mo mungkuan lang para supply para pag wala na, ayahay na lang na. Sila kada adlaw sila. Daily bread, ato sila sa gubat, sa forest para manguha og pagkaon. Usasad ka example sa usa ka tribo, aduna sila isda. Mangisda sila og ilang gikinahanglan sa adlaw. Dili sila mangitag kuwas bali nga para na sila supply, pamaligya pa niya uban. Dili mo sila lang gikinahanglan. Kita saman natay mga dagkong mga fishing boats. Usay na overfishing na wala na isda sa mga ordinaryong mga mangingisda. Bawal biya ng mangisda ng mga dagkong mga fishing boat na pila ka kilometro gikan sa lapihan. Kaya nga naman, hakuto na ng mga dagkong mga trolls. Wala na yung mabilin para sa uban. So, kung daily bread, pangayon atong gikinahanglan sa karon aron aduna pa'y nabilin para sa uban. Diba? Asking God our daily bread is to remind us and to help us eradicate to give us the virtue and sa patuloy giingon nga pa. Nindot ka itong give us the wisdom and the virtue to stamp out the stupidity and the greed that deprive others of their share. Nindot kayo na. The stupidity and greed nga gusto natong ako tanan. Hakog sa bahandi o gahong matupan ni Father Bob. Tanaw na mga dagkong corporation sa Pilipinas. Di na ko mo mention o mga billionaires. Kuha nila ang 90% sa resources sa Pilipinas. 20% sa populasyon sa Pilipinas
gikuha nila ang 80% sa resources. Ang nabilin nga 80%, 20% lang ilang gibahin-bahin. Mga billionaire. So, wa na yung mabutangan sa ilang kwarta. Hala! Sus, lami kayo mag-mention ng mga pangalan. Wa na yung mabutangan sa ilang kwarta. Hala! Unsa makuhaon nila tanang mga utilities, tubig, kuryente, ilatanan. Gihakot na. Kita ang mga pobre, wala na yung nabilin. So, muna, mangayo ta sa atong kinahanglan just for our daily needs so that others can also share in the blessings of the Lord, in the resources. Muna ang kahintang kanat sa ato. Pait kayo, dagang mga bilyonaryo. Bilyon kita. Nama mo bilyon, wag ganito yung bilyon. Pila rin atong mantiniltag minimum wage sila, milyon ang ikita kada adlaw sa ilang mga negosyo. Why pakialam? The greed and stupidity. Greed hakong sa bahandi. Tungkol kay gikuha na nila ang 90%, 80% sa resources sa Pilipinas, wa na yung nabilin alang sa 80%. Makita, kayo tagati, overtime, maura gyapon. Kay ang uban, gihakot na nila ang bahandi sa nasod nga alang uta sa tanan. So, daily bread. Ang atong ebanghelyo karon, second part, nagpahinomdom na kinahanglan dita mulaw tay dita mawad anong paglaom sa ato persistence, tenacity in our prayers. First reading sa migimo ni Abraham. Grabe ang bargaining ni Abraham. Nagkuha siya, nangalyupo siya alang sa Sodom o Gomora, kaya ang Sodom o Gomora wala sila. Condemn na sila. Pero si Abraham, kay naluoy siya sa mga innocent mga tao nga lang ma-appeal sa paglaglag. Nagham sa Ginoo kung adunay 50 ka tawo nga naadina, maayong tao sa imo ba siya laglagon? Dili. Kung adunay 45, dili. Kung 40 na lang ka. Kung usa na lang laglagong pagyapon ni persistence in prayer. Di ta maluya sa ebanghelyo. Katong usa ka silingan nga nihangyo kay nasay kanang bisita pasay kadalit. Bis doon di naganaan mo bangon ang katong iyang silingan kay nangatulog siya nagigna na mo bangon na lang siya kay di masya tuhunong. Di siya sa katugay, sige tuk-tuk dito. Sige, bangon na lang ko karon tagaan ka sa imong ipanahon. Persistence, perseverance in our prayers. Kaya kita, madali rata mo discourage. So, kung waman ginungog nga akong pag-ampo, natutulog ba ang Diyos? Diba mo na ikanta ni Gary Valenciano? Wala lagi ginungog ako. Sige na kung ampo, waman gihapon. We persist even in we feel nga mura may kapuslanan yung pag-ampo. Mura nga itong kasing-kasing dry gap. What ay inspiration. Continue to prayer. Part of the struggles. Ang struggles sa ato kabahin na sa pag-ampo. Bisan kung wala may nahitabo. Padayon gyapon kabahin na. Si Mother Teresa of Calcutta. Adunay sa iyang biography nag-ingon dito nga for 50 years she feels God was absent in her life. 50 years. Wa niya masinati ang presensya sa Ginoo pero sa may himo sa India padayon siya sa pagtabang sa mga kabus bisan kung wala siya nakitang bunga sa mga pag-ampo.
persistent prayer. Even if your prayers are not answered, padayon, gyapon ka, kabahin na ang struggle. Kaya nga naman, kay dili lang kita ang nag-ampo. Kauban nato si Jesus. Jesus pray for us, in us and through us. Sa atong mga pag-ampo, wa ta mag-inusara, kabahin si Jesus sa pag-ampo sa atong amahan. Di ba? Sa atong mga pag-ampo, sa matong himon, amo ni gipangayo, pinaagi ni Kristo. We pray to the Father in the name of Jesus. Kay si Jesus, kuyog nato sa atong pag-ampo. O dili gyud ta kanang maluya, muhunong, kay naa ang Ginoo, naguban ka nato. He is praying with us and through us. Munigingon sa refleksyon ni Pope Francis na mahimo nato ni through the power of the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo mo muhatag nato og kadasig og kanang sa tawag na perseverance, tenacity aron ta mo padayon sa atong pagkampong ato sa atong amahan si Jesus. Kay siya, he persisted in his prayer. The Holy Spirit, he will send the Holy Spirit. Nga ng Holy Spirit man. The Father in heaven will give the Holy Spirit to those who ask Him. Ngayon kag pan, Espiritu Santo ipanghatag nimo, ihatag sa imo. Ang Espiritu Santo mo'y mutabang ka nato, aron ta ma-united, become united with Jesus in our prayer, so that our prayers become powerful. Dunggon ta sa amahan kay kuyog uban ka nato si Jesus. Ug ang Espiritu Santo, una natay baker. Kamo moadto kang mayor na mo aduna mo request. Magpakuan mo mga baker. Anong suod sa mayor? Di ba? At mo sa Malacanang, taon na mo kinsay dulo sa Malacanang para madali. Ang baker nato si Jesus. Aron dunggon niya nga itong pag-asama at pag-apo. Iyang anak, ask the Father in my name and He will give it to you. Knock and it will be given. Seek and you will find. Why? Kauban na itong pinaka-backer at sponsor. Ma-tempted ko mo mention bahay ng mga fly o pagka maistra, kanala kay backer, mga politiko, dali ka makasulod. It's a sad story. About lang, sorry na lang mga taga-DepEd. Mangutana, isa may mong backer. Si congressman, si gobernador, dali na kayo makasulod. Si Jesus ang backer na to, kusgan, pinaka-power nga backer. So we pray through Jesus, in Jesus. Muna gamhanan, powerful prayer. Give us this day our daily bread. We ask this in Jesus' name. Di nato kalimutan nga ang last, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass. Adlaw-adlaw ta, kada Domingo tang musimba mo kalawat. Pero, natay mga igsuon nga matay maayong buot. Di ginita mo tingog, nakigbungol ta, na mga igsuon nato nga, wala pa nato mapasaylo. Reminder, mo kalawat ka, unya, na kay igsuon nga, wag mo maayong buot. Nagbinungulay mo. Oh, pwede ba na siya?
Na ay mga communities nga di magkasinabtanay, di makapasaylo. O niya, reliyoso, simba kada Domingo, kada adlaw, ilali mo, kumpisal, may ko nga, kumpisal ka, mga ikagpasaylo, di kagpasaylo sa migsuon. No way. Bisa kada adlaw ka, mangumpisal, kaya naarabagay mo, kada simana mangumpisal, nga di ta kapasaylo, sayang lang imong panahon. We have to forgive. Forgiveness is not dependent on us. It's a command. Kaya di ta makadawat og pasaylo sa Ginoo kung di ta makapasaylo. Ang bunga sa kapasayloan kalinaw. Kung wa tay kapasayloan, wala tay kalinaw, gubot ang atong hunahuna. Father, dali lagi ko masuko. High blood ko. Nga naman. Tanaway mo kasi-kasing mo siya nagpuyo din na kaligot-got kasuko pagdumot. Gamay rang problema. Flare up dahil ta. Watay kalinaw. Kaya nga naman, apat ka dapat pasaylo sa Ginoo kay we have not forgiven the people who have trespassed, who have offended us. Reminder. Sa mga ebanghelyo, kalimutan ko asa tong ebanghelyo. Kung ikaw ni halad sa Ginoo, na hinumduman nimo nga adunay usa ka nimo igsuon nga way maayo nimo buot, biyai ang imong halad pakig-uli kaniya. Klaro kayo na. Musimba ka. Unya, akong silingan, wala pa may magkasinabtanay. Glalis na ba, nagsinikahel ba may niya? Wa may mayong buot. Wa, ganyan na magtingka na binungulay. Ayaw pa dahil sa siba dito. At ito aming silingan mo, pakig-uli dito. Klaro kayo na. Klaro na. Ayaw na niya kalimti na. Kaya niya mo din niya na naghambin mo, kalgut-gut, kasuko sa inyong kasing-kasing. Mo kalawat mo. Magsinumbagay ng inyong gikalawat, si Jesus, niya naaday lain, nagpuyo din na. Naitenan din ang adugay na kayo. Tuig na yung kaligot-got sa inyong silingan, sa imong igsuon kay mamaay pagbahin ng inyong yuta. Patay. Mga igsuon, mag-away kay mabahin ng yuta. Sobrag 1 inch ang iyong yuta. 1 inch lang niya. Gaaway na. Reminder, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass. Ni trespass, ni kuhag 1 inch lang sa atong property. Ang iyang fence, ni sobrang kamay, lagira na dayon. Ay siya. Reminder. And lead us not into sa panulay, ilikay kami sa mga pagsulay. Ang pagsulay na agyo na, dili na wagtangon sa Ginoo. Bisan gani sa atong mga pagampo na ay mga pagsulay. God will not take away the problems in malat. Tabangan na taon sa akong pagsulbad sa problema. Muna ibut pasabot. Give us the strength to face the struggles in our lives. Kusog. Kay pinagi na ng mga pagsulay, kita malig-on sa atong pagtuo. Pero kung wala ang gahom sa Ginoo, ang kusog, di takalaho tayo, we fall into temptations. We succumb to the temptations of Satan. Kay wata mangayo sa kanang kusog nga ang kinahanglan pagsagubang sa mga pagsulay sa mga unos sa kinabuhi. God do not take away those kanang mga problema na mga bagyo, baha na linog, di na mawagtang. Labi na kung sigil tagta labay og basura, puno na nga itong mga kanal o basura. We have to suffer kay mo ato man ang
kabuang ng watay puas sa paglabay ng mga basura.